Esther 5. Ang hari nangutana, unsa man Esther? Tug-ani ako unsa ang imong gusto ug maimo kana bisan pagkatunga sa akong imperyo. Si Esther mitubag, karon mo ay usa ka adlaw nga espesyal alang kanako. Kung makapahimuot sa akong agalon, buot unta ako, nga ikaw og si Haman mahimong akong mga dinapit karong gabi una alang sa usa ka kumbira nga akong giandam alang kanimo. Unya, gipasuguan dayon sa hari si Haman aron mahimo silang mga dinapit ni Esther. Busa ang hari og si Haman miadto sa kumbira ni Esther. Samtang nag-inom og bino ang hari, miingon siya pag-usab. Tug-ani ako unsa ang imong gusto, Rayna Esther. Mitubag si Esther, kung ikahimuot sa ang akong agalon ang pagtugot sa akong hangyo, buot unta ako nga ikaw og si Haman mahimong akong mga dinapit ugma alang sa laing kumbira nga akong andamon alang kaninyo. Sa malamang kana ni ining bangkite karon. Sa pagbiya ni Haman sa hari, malipayon siya ug maayo ang iyang buot hangtod nakakita siya kang Mardocheo, ang Hudiyo, didto sa patio sa palasyo. Kadto nakapapungot kaniya apan gipauli siya sa ila. Unya iyang gidapit ang iyang mga higala ngadto sa iyang balay o gihangyo niya ang iyang asawa nga si Zares nga muuban kanila. Nang hambog siya kanila unsa siya kadato ug mahitungod sa dungog nga gihatag kaniya sa hari diha sa pagtudlo kaniya ngadto sa taas nga katungdanan ug sa paghimo kaniya nga primero ministro. Si Haman miingon, dugang pa, si Rayna Esther mihatag og usa ka kumbira alang sa hari ug kanako lamang ug gidapit kami pag-usab ugma. Apan kining tanan walay bili alang kanako samtang makita pa nako ang Hudiyo nga si Mardocheo nga maglingkod didto sa patio sa palasyo. Unya ang iyang asawa ug ang tanan niyang mga higala misugyot pag-ingon, nganong dili ka man magbutang og usa ka bitayan nga 22 ka metros ang gihabugon? Ugma sa buntag mapangayo nimo sa hari nga bitayon din hiniini si Mardocheo ug unya makaadto ka uban kaniya sa kumbira nga malipayon. Gipakaingon ni Haman nga kadto usa ka maayong una busa iyang gisugo ang nga tukuron ang bitayan.